nga mga sulat ni Willie Kawili. Mga sulat nga atong hatagan og pagtagahan, mga handumanan sa nangagi, mga kasakit og kapakyasan nga dala sa kinabuhi. Bahin man kini sa gugma, problema sa pamilya, o lain-laing mga pagsulay nga atong giatubang o giantos tungod sa kapalaran. O garong adlaw atong ablihan pag-usab ang mga panid nga puno sa emosyon, mga storya nga usahay gusto na natong kalimtan. Apan padayon gihapon nga mubalik sa atong mga handumanan. Atong basahon, atong paminawon, o atong bation ang matag istorya sa mga sulat ni Willie Kawili. Dear Willie Kawili, tawagan lang ko sa pangalang Marvin. Ang apo nga ulahinang nakakaton sa paghigugma sa dihang hapit na mahurot ang panahon. Kuya Willie, gisuwat nako ni nga storya samtang nagtuto ko sa bakanting lingkuranan sa sala. Diin kaniadto kanunay mulingkod si Lola Paz. Bisan sakit, gusto na ko ipaambit ang among kinabuhi. Usa ka storya sa sayop, sa kahakog, sa sinugdanan, ug sa usa ka gugma nga miabot sa dihang ulahi na ang tanan, Kuya Willie. Bata pa lang ko, dili gyud mi ingon ana ka suod ni Lola Paz. Sa among pamilya, dunay mga tradisyon nga ug mga gilauman nga lisod kaayong supakon. Nakita nako kung giunsa niya pagdaig pag-ayo ang akong Uncle June. Ang kamagulangang anak nga wala na ilaing gibuhat kundi nagkalubong sa utang tungod sa sugal. Ug ang akong mama nga si Mama Carolina nga maura gyud ang nag-atiman ug nag-asikaso kaniya adlaw-adlaw. Ug dili kaayo niya mamatikdan, Kuya Will. Tungod niini, nagdako ko nga adunay gamay nga kapait sa akong kasing-kasing, Kuya. Tungod kay para kanako, kanay adto nga mga panahon si Lola Paz o sa katiguwa nga strikta. Dali rang masuko ug lisod kaayong pahiyomon. Kuya Willie, wala ko'y permanente nga trabaho. Ug akong gigugol ang akong panahon sa pagduwa-duwa og video games ug sa pagdamgo nga mahimong dato nga dili kaayo maning kamot. Apan nausab ang tanan sa dihang among nahibaw-an nga grabe na di ay ang sakit ni Lola Paz. Tungod kay naa na siya sa stage 4 bowel cancer. Sa tinuod lang, Kuya Willie, dili limpyo ang akong tuyo ni adtong sinugdanan pa. Nakita magud nako ang akong gigaagaw nga si Maui nga nagatiman siyang lolo. Sawa pa kini namatay. Ug isip pagbalos, gipamana kaniyang usa ka dako kaayong bay nga nagkantidad og minilyon-milyon. Ug didto, Kuya, didto misulod sa akong hunahuna ang daotang mga panghunahuna nako. Miingon ko sa akong kaugalingon, kung atimanon nako si Lola Paz sa iyang katapusang mga adlaw, basi ipamana niya kanako ang iyahang bahay. Tungod kay kwartahan ang akong gihuna-huna. Kwarta ang akong gihuna-huna ni atong mga panahon na, Kuya Will.
Dali-dali na akong giputos ang ako mga gamit ug mibalhin ko sa karaang balay ni Lola Paz. Sa unang mga semana, mura gyud og impyerno para nako. Tungod kay sobra ka rutinado ang kinabuhi ni Lola Paz. Murabag sasama sa sinina ba? Nga eksaktong pagkapilo. Plastado. Sayo kaayo siya mumata aron mamaligya og kakanin sa eskina. Bago siya mulakaw, manuktok siya sa akong pultahan alas 4 buntag. Daghan kaayo siya bawal, daghan usab siya kaayo og sugo nga nako. Matag lihok. Bisag unsa nga lihok nako aduna gikomento. Kinahanglan sakto ang timpla sa tsaa, kinahanglan hapsay ang pagkahimo. Bisan gani sa mga yano nga mga butang Kuya Will. Sa tanan na akong buhat, naagid siya ikasulti. Gidala nako siya sa ospital alang sa iyahang chemotherapy Kuya Will. Makita nako ang iyahang pag-antos. Sa matag ituslok sa tambal. Apa ni iyang giantos? Niya mga higayuna, magtutok lang ko kaniya o maghunaw na kung kanus akaha niya hisgutan ang iyahang panulundon o iyahang katapusang mga bilin. Apan samtang naglabay ang mga adlaw Kuya Will, hinay-hinay nga nawala ang akong interes sa bahandi ni Lola. Og napulihan kini sa usa ka butang nga wala gid nako damha. Ang tinuod nga pagatiman ug paghigugma. Nakatun ko nga pakaunon siya kung wala siya ganang mukaon. Nakatun ko nga analayan siya pinaagi sa abaga kung malipong siya tungod sa tambal. Sa mataglakaw namo padulong sa merkado, nakamatikod ko sa gamay nga mga detalye bahin kaniya. Nakahibalo ko nga naadi ay siya paboritong kanta. Ug kung mag-uwan, magtutok lang siya sa bintana samtang nahinumdum sa iyahang kagahapon. Usa ka gabi di siya katug tungod sa kusog nga kasakit sa iyahang tiyan. Gipaduol niya ang akong kamot aron ipahid ug imasahi ang iyang likod na atong mga panahon na Kuya Will. Nagtutok ko sa iyang nahong. Daghan na di ay kaayo siya mga kunot sa sa iyang agdang. O nangaluya na ang iyang mga abaga Kuya. Ug nakauna-una ko, kanos akaha ang katapos ang higayon. Nga doon ay migakos na ining tiguanga nga babae. Nga way gipangayo nga kapalit. Nakahibalo usab ko sa iyang istorya sa kinabuhi Kuya. Mauday ay nga ingon ana siya kada ginutan ug kahigpit sa kwarta tungod kay sa tibuok niyang kinabuhi. Siya ra ang usa nga naningkamot sa pagbuhi sa iyang pamilya. Ang tanan niyang sakripisyo para sa iyang mga anak. Mga anak nga karon panagsa na lang siya bisitahon. Gawas kong nanginahanglan sila og kwarta nga to kaniya. Miabot ang paboritong adlaw ni Lola Paz. Sud sa isa ka tuig, ang November 2. Ang adlaw sa pagbisita sa sementeryo sa mga nangamatay nga sakop sa pamilya. Anang adlaw Kuya Will,
Excited kaayo siya. Nangandam siya og daghang pagkaon para sa tibuok pamilya. Apan niadtong adlaw, didto migawas ang tinuod nga kolor sa among pamilya, kuya. Si Uncle June niadto tuod, pero niadto lang aron mangayo og tabang sa iyang mga utang. Si Uncle Mar busy sa iyang kaugalingong kinabuhi. Samtang ang akong mama, si Mama Carolina, padayon lang nga nagpugong-pugong sa iyang gibati. Samtang nagkaon sila, nakita nako sa mga mata ni Lola Paz ang hilabihan nga kasubo. Nahibalo siya nga hapit na siyang mamatay. Aban ang iyang mga anak, ang iyang mabilin nga panulundon ra ang ilang gihuna-huna, kuya. Dito ko nakamata. Dito ko nasuko kaayo. Nasuko kaayo alang kang Lola Paz. Kay niadtong higayuna, wa na nako gihuna-huna ang bahay. Wa na nako gihuna-huna ang mana. Ang gusto na lang nako mao ang pagpanalipod sa pagbati sa akong lola. Apa na pinakagrabing kasakit miabot sa dihang formal nang gipahibalo ni Lola Paz ang iyang testamento, kuya wi. Naglaom ko. Ubisan pa man nang hinaot ko nga ang bahay mo adto kanako o kang Mama Carolina tungod kay kami ang nag-atiman ngadto kaniya. Apan kay balo ba ka? Kung kang kinsa gihatag ni Lola Paz ang bahay, Kuya Willie. Ngadto kang Uncle June. Kang Uncle June yun. Nga mo'y nagdala kaniya sa problema. Ug way gibuhat gawas sa pagpasakit sa iyahang pagbati. Ug gani, gibaligya dayon ni Uncle John ang balay aron pambayad sa iyang mga utang sa sugal ug aron makapalit og kaugalingon niyang Pinoy-anan. Samtang si Lola Paz ibutang na lang unta sa barato nga nursing home o sa gamay nga kwarto. Pagkahibalo nako niini, nadugmok ang akong kasing-kasing, kuya. Dili tungod kay wa nako makuha ang bahay, o dili tungod kay gibati nako nga wala gipa gihatagag bili si Lola Paz. O gihatagag bili ni Lola Paz ang tanan namong gihimo ni Mama Carolina ngadto kaniya. Sa kasuko na akong kasakit sa akong kasing-kasing, kuya. Iputos na ako ang akong mga gamit. Umituto ko kang Lola, samtang nagkurog ang akong tingog. Lola Paz, nganong siya man? Nganong si Uncle June gihapon? Wa man siya gibuhat gawas sa pagpasakit diha kanimo. Kami ni Mama Carolina, kami ang nagpabilin dinhi ug daning kamot alang kanimo. Kuya Will, mitutok lang si Lola Paz kanako. Nga dunay mga luha sa iyang mga mata. Apan wa siya tingog. Migawas ko sa iyang bahay. Nga daang akong kasuko o kasakit. Ug mibalik ko sa akong daang kinabuhi, kuya. Naningkamot nga kalimtan ang tigulang nga babae. Apan Kuya Will, di ko pasagdan sa akong konsensya. Paglabay sa pipila ka adlaw, bisamot ang kahimtang ni Lola Paz.
Gidala siya dayon sa ospital ug miingon ang doktor nga pipila na lang kaadlaw ang iyang nahibilin niini nga kalibutan, kuya. Sa dihang gibisita na ako siya sa ospital, uha na siya'y kusog. Dili na gani siya halos makasulti. Bidoon ko siyang higdaanan, kuya. Hinahinay na akong gigunitan ang iyahang nangabugnaw nga kamot. Ug akong gidikit sa akong aping. Samtang nagagas ang akong mga luha, Kuya Will. Ako siyang gihunghungan, lulapas. Pasaylo ako. Nasuko ko nimo. Abi na ako. Wa ka na higugman ako. Ako kayo ko. Hinay-hinay nga giablihan ni Lola Paz ang iyama nga mata ni ato mga panahon na, Kuya Will. Ug mitutok siya kanako. Gamit ang mga mata nga puno sa gugma. Bisan pa sa grabe niyang kasakit. Iyang gipataas ang iyahang huyang nga kamot. Aron pahiran ang akong mga luha sa akong aping. Gipugos niya ang pagpahiyom og sa iyang hinay-hinay kayong tingog, kuya, miingon siya sa mga pulong. Nga hangtod sa kahangturan dili ginako kalimtan. Marvin, ikaw ang paborito na akong apo. Gihatagan mo ko ug daghang kalipay sa akong katapusang mga adlaw. Dito gyud ko mihilak pag-ayo, Kuya Will. Gigakos na ko siya pag-ayo apan hinay nga pag-amping ngadto siya ang lawas. Lula, paliho gayaw sa paglakaw. Kinahanglan pati ka. Boy, akong hangyo kaniya, kuya. Gigunita lang niya pag-ayaw ang akong kamot. Dili na importante kung kaginsa na mapunta ang balay. Ang iyang paghatag sa bahay kang Uncle June, tungod kay nahibalo siya nga kung mamatay siya dili makahimo si Uncle June nga mabuhi nga siya ra usa. Gibuhat niya kadto isip usa ka inahan nga nabalaka sa iyang anak nga nasayop og dahan. Apan ang iyang gugma pagtagad og kasing-kasing. Ang di ay para kanako og kang mama, Carolina. Sa dihang namatay si Lola Paz, Kuya Will, grabing kabugat sa akong dugan. Gidala ang iyang lawas gikan sa ospital, padulong sa iyang katapusang pahulayanan. Ug human sa lubong nakadawat si Mama Carolina og usa ka talagsaon nga tawag gikan sa bangko. Kuya Will, gipatawag kami sa bank manager. Adunay usa ka bank account nga nakapangalan kanako nga giablihan pa kaniadto samtang bata pa ko. Usa kadto ka deposit account. Diin matagbulan. Sukad pa sa akong pagkabata. Nagdeposito na si Lola ug gamay nga bahin sa iyang kinitaan sa pagbaligya og lugaw, piso, dos, mga sinsilyo. Sud sa napulo ka tuig, Kuya Will, matagbulan siya nagatigom alang kanako. Ug ang mga kwarta mitubo hangtod nahimong milyon-milyon.
ug adunay kauban nga gamay nga sulat, kuya. Ug daya rigikan kang lulapas. Nakasulat didto. Para sa akong apo nga si Marvin. Para sa iyang kaugmaon. Aron dili na siya mabalaka. Kuya Willie, bilingkod ko sa salog sa bangko. Ug mihilag pag-ayo. Abinako ni suod ko sa iyang kinabuhi aron mapanato ang akong kaugalingon sa wa pa siya mamatay. Abinako ako ang maalamon apan ang tinuod. Sukad pa sa akong pagkatao. Giandam na diyan nilulapas ang kaugalingon nako. Dili niya kinahanglan ihatag kanako ang bahay tungod kay ang tibuok niyang kinabuhi nga pag-antos dugay na niyang gigahin alang kanako. Karon gigamit na ako ang among kwarta. Aron himuan siya og usa ka matahom nga disenting nicho sa sementeryo. Usa ka nicho sa ibabaw sa bungtod nga dugay na niyang gipangandoy nga mapalit. Apan wa niya mahimo tungod kay iyang gipugngan ang iyang kaugalingon aron makatigom alang kanako. Kuya Will, samtang nagtindog ko karon. Atubangan siyang nicho. Gitutukan ako ang iyang litrato nga nagpahiyom. Og nahinumdum ko sa mga higayon nga naglakaw Miss Dalan, kuya. Sa mga higayon nga akong giabagan siya. Og sa mga higayon nga dungan mi nga nikaon og lugaw. Ang pinakadakong panulundon, Kuya Will, nga ngibili ni Lola Paz ka nako. Dili ang milyon-milyon nga piso sa bangko. Ang pinakadakong gasa nga iyang gihatag ka nako. Mo ang pagtudlo kung unsaon paghigugma nga walay kondisyon. Nakat-on ko nga ang pamilya bisan unsa pa kagubot kinahanglan higugmaon. Kinahanglan gihigugma hangtod sa katapos ang ginawa. Kuya Will, para sa tanan nga naminaw niini nga adunay mga lulo ug lola pa. Ayaw ninyo hulata nga mawala sila. Una ninyo ipabati kung unsa ninyo sila kamahal. Bisitaha sila. Gaksa sila. Pakigsulti nga to kanila. Kay kung mawala na sila, walay kantidad sa kwarta sa tipo o kalibutan nga makapalit bisan usa lang ka segundo nga makauban pa sila. Lola Paz, salamat. Salamat sa tanan. Pasaylo ako kung ulahinan nako na sabtan. Kung unsa ka kadako ang imong gugma kanako. Bisan paspas ang panahon. Dadon ako ang imong gugma hangtod sa panahon nga ako na usab ang matigulang. Daghang salamat, Kuya Willie, sa imong pagtagad ning akong suhat na tampo. Ang imong magtatampo, Marvin.